Oh, no, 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 no. Palawayo mo ito nga, ani? Napuslok na nato kani, para kita ka masaka. Uy! Pwede naman. Uy, paguyag ito nga, ani. Sabad ya. Ay, bukas nyo. Ay, ginama! Uy, ginama! Tumungka ka, uy. Ikaw ka na! Ikaw ka na! Ay, ko! Ano ka, sungkit ha? Sige po, panguhit. Ako eh, ikaw na! Hindi mo na kabunot? Ah, ikaw nang gasungkit eh. Kabunot. Asak ko na nagmali. Ikaw mo kwa eh. Ayaw, di ma. Ano yun? Kagagay mo na kakwa. Hindi ako kasi ikong pawa eh. Uy! Wala! Uy! Lapos! Nara mo ninyo? Oo, makagin eh. Oh no! Ayaw, di ma.